Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasadigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dulsan. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Duha ka mga kapitan sa Dakbayan sa Mandawi gipang suspenso. Kinihuman sila gireklamo sa distribution sa Social Amelioration Program o SAP. DILG padayong miimbestigar sa duha ka mga opisyal. Ani ang report ni Nico Sereno. Kagahapong adlaw formal nga gipatuman sa Mandawi City Hall ang suspension order batok sa duha ka mga barangay kapitan. Gimando sa ombudsman ang 60-day suspension ug pagpatuman niini. Ang gipahamtangan sa suspension sila si Alang-Alang Barangay Captain Patricio Soco ug si Sentro Barangay Captain Ayan Cortez. Ang kamanduan nagsumikad sa kontrobersiya sa distribution sa Social Amelioration Program KUNSAP. Giklaro sa DILG, preventive ang suspension samtang nagpadayon ang investigasyon. Preventive pa na kay the investigation is still going on. So for them in order to for their office dili sila maka-influence sa resulta sa investigation. Gisaad hinuon sa ahensya, walay disruption sa panerbisyo sa barangay, sanglit mihulip naman ang mga first councilors. By operation of law, ang next highest ranking officer mo na amo take over. So ang first councilor. Si Kapitan Cortez sa interview namo miangkon nga nasurpresa siya sa kamanduan sa ombudsman. Sa investigasyon sa CIDG, giingong gitubag na niya ang pasangil ug matud pa na dismiss ang criminal aspect sa reklamo. Gipasalig niya, walay anomalya sa SAP distribution sa ilang barangay. Nagbase ra sab sila sa guidelines sa DSWD. Muna nag-enumerate namin. After sa mong enumerate based sa ilang guidelines, sa mong isubmit nila, but they have to validate. Nya sila mo approve kani okay ni kani dili. Samtang gitawagan namo si Kapitan Soco sa barangay Alang-Alang aron makuhaan unta sa iyang habig apan wa kini mutubag sa among tawag. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dahil bining pugante sa Mabolo Police Station, misurrender sa kapulisan kaganang buntag. Kahadlo ka sa posibleng mahitabo kaniya, mo'y nagtukmod kaniya nga voluntaryong mutahan siyang kaugalingon ngadto sa mga otoridad. Ani ang report. Nagtinguha man nga makaangkon og temporaryong kagawasan sa ilahang pag-iskapo apan nagpasulabi ang iyang kahadlok. Hinungdan nga voluntaryong mitahan si Nico Bailoses sa Mabolo Police Station. Kini ilabi na nga nasayra niya nga nakaras sa manhunt operation si Ricardo Ludong alias Badmax nga ilang leader sa pagpuga. Nadakpan usab ang ikatulong nga si Oliver Basak. Sabay lang jud ko nila kay kuan ba nang may nasa problema nga kuan nya wala man. Si problema ni. Yang murag atraso ra gud ana. Gitugan sa pugante nga natintal siya sa pagkuyog sa pag-iskapo human milampos ang iyang mga kauban sa paggabas sa kabilya nga rihas. Kinira po kining kuan kining resulta karon sa pag-surrender ni Nico is kanang ning reach out sa iyang family niya, ang iyang family may nag-convince niya. Samtang gidayeg ni Police Colonel Josefino Ligan ang kapulisan nga milampos sa pagdakop pagbalik sa mga binilanggo nga nakapuga
apan padayon gihapon ang investigasyon batok sa mga personnel nga naiskapuhan. I have to commend Police Station 4 through the leadership of Police Station Commander Major Alaras for the eventual recapture of the 3 escapees. The 2 escapees and 1 unfortunately died during manhunt operation. Gimando sa opisyal sa tanang mga police station nga susihon ang mga detention facility matag duha ka oras. Kini aron dili na masubli nga adunay makaiskapo. They need to fast track the processing of the commitment order para to decongest sa mga piniriso ma-remand dayon sila sa city jail. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Disusi sa kapulisan ang kaandam sa mga bangko, mall o gas station sa Dakbayan sa Talisay batok sa daotang mga plano. Samtang 160 ka mga tao ang nasikop sa Talisay City Police tungod sa nagkalain-laing kalapasan sa miaging semana. Ang report ni Femari Dumabok. Gitag sa tagsa sa pagbisita sa mga sakop sa Talisay City Police ang mga business establishment aron mahinabi ang mga gwardya, security head ug mga tindera. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station nga kabahin kini sa ilang pagsusi sa gipatumang seguridad sa mga business establishment batok sa mga tawo nga dunay daotang plano labi na karon nga bare months. Dungan usab sa ilang pagpanghatag sa mga police hotline. We strengthen our communication, coordination with the bank establishments in order also to deter bank robberies. So we want to maintain that very good setup. Atong gusto natong safe ang atong mga business sector, then especially also paingon na ang December. Samtang nasikop usab sa Talisay City Police ang 160 ka mga tao sa 83 ka mga operasyon sa tulo ka adlaw nga citywide simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa miaging Miyerkules hangtod na sa miaging Biyernes. Pipila kanila naglambigit sa gniling drogas, illegal gambling, anausab kalapasan sa lagda sa trapiko ug sa health o quarantine protocol. Sa mga dinakpan, 14 kanila ang naglambigit sa illegal nga drogas. Aduna usab 8 ka mga minor de edad ang gikustudiya o aduna usab 8 nga mga ni-surrender sa ilang mga dilisensyadong armas. Make sure that Talisay will continue its momentum in our decreasing crime. We have 68% decrease in crimes. So we don't want to get complacent. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Ug mga adlawan na lang kutob ang pagtugot nga makaduaw ang mga tawo sa mga samang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa dili pa kini sirad-an sud sa usa ka semana. Samtang sa ulugon gihapon ang Santos nga misa atol sa adlaw sa mga minatay sud sa maong samang bisan kun sirado kini sa Nobyembre 2. Siluan ni Rondina sa report. Personal nga gisusi ni Mayor Jonard Ahong Chan ang humay-humay Roman Catholic Cemetery karong adlaw. Bisan kun ugma na lang kutob buksan ang samang sa publiko sa dili pa kini sirad-an sugod Oktubre 29 hangtod Nobyembre 4 apan mabantayang menos lang ang mga tawo nga miduaw sa samang. Matod ni Joselito Castañares, Cemetery Administrator, nga sukad niadtong Oktubre 15 hangtod gahapong adlaw moabot na sa 8,500 ang nakabisita sa samang base sa gate pass nga gi-issue sa simbahan sa Birhen sa Regla. Ang humay-humay Roman Catholic Cemetery nga mo'y labing dakong samang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu may dulan sa 10,000 ka mga minatay nga gilubong. Sa among tan-aw murag nagkagamay. Mulag kagamay. So ang amo expected katong Sabado, Domingo ug hapon ang daghan tao. Malikay gid nato ang pagpunsisok sa mga tao. So nindot ang sistema nga gihimo, no? Niining sementeryo ka. So nindot man gani nga mo ni pinakadaghan, how much more sa katong gamay ra gyud kaayo og gilubong, no? Samtang sa telephone interview, gipahibaw ni Father Bong Corpus, Cora Paroko sa National Shrine of Our Lady of the Rule, nga bisan konserado ang mga samang sa Nobyembre 1 ug 2, apan may usa ka santos nga misa nga sa ulugon gihapon sulod sa humay-humay Roman Catholic Cemetery. Kay mo may instruction sa atong mahal nga obispo, no? Magmisa ni nawalay tao unya pagkahuman, lesingan ang mga dugnanan.
Subling gitataw sa mayor nga ang pagpasira sa mga samang sugod sa Oktubre 29 hangtod na sa Nobyembre 4 subay sa mando sa IATF. Hinuon subli kining buksan ngadto sa publiko pagka Nobyembre 5 hangtod na sa Nobyembre 15. Timbang-timbangon pa sa mayor kung lugwayan ba ang pagbukas sa samang human sa Nobyembre 15. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa silangang lalawigan sa Negros Oriental, usa sa duha ka mga laki nga mipugos paglabang sa spillway sa barangay Mabato, lungsod sa Ayungon niadto miaging Domingo sa gabi nakalas human gianod sa baha. Nabangalanan nga nagutaw-utaw ang patayng lawas ni Jason Asibron, 40 anyos nga taga-barangay Malundan sa lungsod sa Bindoy. Padayon pangipangita karon si John Ray Vidal, silingan og kauban ni Asibron nga nagsakay og motorsiklo. Matod ni Engineer Derek Chavez sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Ayungon nga gibadlong pa sila si Asibron ug Vidal nga dili mulabang sa spillway sakay sila mga sa ilang motorsiklo. Apan giingong mipugos yun ang duha o galabang nga maoy alanganan o gianan lang paingon sa usa ka lungsod bisan pa sa kakusog sa bulog sa tubig gikan sa miawas nga spillway. Samtang naluwas sa rescue team sa Local Disaster Risk Reduction Management Office sa lungsod sa Santa Catalina ang usa ka tiguang na trap sa iyang panimay sa barangay Caronuche gahapon sa buntag. Napugos sa og rescue ang taga-disaster sa maong tiguang tungod sa pagsaka sa tubig sa maong dapit. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ka adlaw na lang tak-upa na ang mga samang nga subay sa kamanduan sa Interagency Task Force o IATF. Ang mga gagmayng patigayon sa gawas sa samang sa Dakbayan sa Talisay mi paminos na sa presyo sa mga buwak nga naghibiling mga adlaw. Adunay live report si Faye Marie Dumabok ka FM. Bab, aron makabawi-bawi ang mga manindahay diha sa gawas sa samang sa Dakbayan sa Talisay ug mga maoy katapusang adlaw sa dili pa hingpit nga tak-upan kun temporaryong tak-upan ng mga sementeryo ang maninda na kun mo-display sa mga paninda alas 5 pa lang sa buntag inay nga sa naandan nga alas 6 sa buntag. Pipila sa Mityabaw nga apektado kining mga manghimuay ug lapida gawas sa mga samang. Naghimo sila og lapida sud na sa 20 ka tuig. Karong tuiga ni minus og katunga ang nagpahimo og lapida samtang misa ka usab og tagsa ka gatos ka pesos ang matag lapida tungod sa pagsaka sa presyo sa mga materialis. Minus kayo karon ang nagpabuhat dili para sa nangaging tuig ba kay ang sa una god sa liwas pisos Talisay daghan namang mga rediregyon. Una nga pagbuhat na gid daghan jud apiki gini sahay. Sahay magkuan na pakuan lang uban. Baliban na lang gid kay di na mada. Karon na wala. Dawat lang may kay wala na magikuan. Kunang lapida maker ang nipaumento gamay sa ilahang mga presyo sa lapida, ang kining mga in-demand kayo panahon sa kalag-kalag sama lang ini mga bulak ug mga kandila ang nipaus-us sinuon sa ilang presyo. Sama lang ni ining bulak nga kun kani adto tag 500 pesos kining arranged flower karon tag 200 pesos na lang. Samtang kining sa una nga tag 50 pesos karon tag 30 pesos na lang. Ug kining mga presyo sa kandila ang pabilin sa kun unsay presyo tuniaging tuig. Samtang giminusan og katunga ang presyo sa gibaligyang buwak tungod kay ugma mao na may katapusang adlaw sa ilang pagpamaligya gawas sa mga samang una temporaryong tak-upan. Pipila sa mga namaligya og buwak ug kandila sa mga samang sa Talisay City nangumpra sa ilang gibaligya sa Dakbayan sa Subo. Apan ang miangkat sa ilang baligya sa Dakbayan sa Talisay lang ni pauminto og tag 10 pesos sa ilang mga baligya. Lahi lang dili para sa kanang naikalag-kalag ba kay magdasok ang mga tao. Kay sirado naman ang samang sugod Huwebes hangtod sa Nobyembre 4. Uban kanila, mga adlawon og baligya ugma aron mahalinan og ubay-ubay. Oo, kay last day naman sa mayawat na lang sa ugma. Para 5 PM mag-close na gid siya. Higpit ang pagpatuman sa health protocol ug sa seguridad tungod kay did-an nga makasudang way face mask ug sa ubang gidili. Gani adunay usa ka lalaki nga wa pasudla sa samang ganihang buntag kay nagdala og sundang.
Bob, gihulagway sa otoridad nga karong adlaw ni minus ang pagdagsa sa mga tawo diha sa sementeryo sa Dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga ila na dang gipanlantawan ug gipangandaman ang posibleng pagdagsa sa mga tawo ugma. Bob. Daghang salamat, Fee Marie Dumabok sa imong live report. Aduna na'y kahayag nga makabalik ang ubang traditional PUJ sa kadalanan sa Dakbayan, Sugbo. Apan kapinlang una sa usa ka libo ka mga PUJ ang giduso nga tugutang makabalik og biyahe sunod buwan posible. Ano yung report? Sa 5,000 ka mga traditional PUJ, 1,355 lang una ang girekomendar nga pabalikon sa pagbiyahe sa Dakbayan sa Sugbo. Doon na usay mga ruta nga gikinahanglan nilang subayon. Kini base usab sa konsultasyon nga gipahigayon sa mga naglangkob sa ad hoc committee nga giumol ni Mayor Edgardo Labilla. Apil na sa komite ang LTO o ang LTFRB. Giklaro sa mayor nga ipaubos sa makuting nga evaluation ang mga drivers o operator sa dili pa hingpit nga tugutang makabiyahe. Kini ilabi na sa pagpaubos sa COVID test isip pagsiguro sa minimum health protocol. Oktubre 30 hangtod sa Nobyembre 3 ang evaluation process nga gitakda alang sa mga PUJ drivers. But this should still be subjected to an evaluation kining 1,355. Doon ay specific routes and there's going to be an evaluation. Of course, the operator must have to comply with the requirements set forth by the LTFRB, and of course the drivers must first undergo, of course, test seminar sa CCTO, and of course must have to undergo first a rapid testing. Samtang kadtong wa patuguting makabalik sa pagpamasahero, irekomendar sa mayor nga hatagan og panginabuhian sa ubang mga transport group. Samtang naghuwat pa silang tugutan nga makabalik sa pagpamasahero. Gipasabot sa mayor nga dili mahimong dunganon ang pagtugot sa tanang mga PUJ tungod sa kahimtang karon mugna sa pandemic. The Jeepney Operators Association, I think during the meetings and kining consultation, they have agreed on this. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Subsob na ang pagpanglimpyo sa drainage ug mga manhole sa Mandaue City human sa nasinating halapad nga mga pagbaha sa miaging semana. Gipahimuslan nila ang maayong panahon kag ginang buntag aron matrabaho kini. Ang report ni Nico Sereno. Kay init ang panahon kaganiha, gigamit ang kahigayunan aron malimpyuhan ang mga drainage ug mga kanal sa Mandaue City. Sa barangay Alang-Alang, gigamit ang vacuum truck nga iya sa City Hall nga sayon rang misuyop sa nagpondo nga tubig gikan sa nabarang nga mga kanal. Apan may mga suok pagyud nga gikinahanglang manumanuhon sa mga personnel aron malimpyuhan ug mahawanan gikan sa nakabarang nga mga basura. Labi na karon ting-uwan ang drainage interior portion ang anang gitawag na tog City o Sudlon mo'y magbaha. So nihangyo ang mga residente dire na unta masaksyonan ang kanal kay mao lagi mauungot man gud. Ang vacuum truck sa syudad gipahuwam sa mga barangay nga mo request niini labi na sa declogging operations. Apan sa uban nga mga barangay, mano-mano ang pagpanglimpyo. Sama niining pagtrabaho sa mga barangay staff sa sitio Pilit, Kabangkalan sa paghabwa sa tabon sa manhole sagad sa mga nakuhang basura, mga plastic. Matod sa mga personnel, kun kusog ug way puas ang uwan, daling bahaon ug musuyla ang tubig sa manhole. Amo lang ipangablihan kay madara man sana mag-abli. Nahinay lang ba? Mano-mano din. Mano-mano. Sir, bali ang purpose ani para ang tubig dili na mulugoy nga rin. Samtang sa Zone 6, Barangay Kanduman, mihatod sa paghuot sa trapiko ang declogging sa drainage. Gigamit ang jackhammer aron malimpyuhan ang bangag sa manhole nga natabunan sa bato ug yuta. Sigundahan pa nila kini og bara aron mas malimpyuhan ang lungag ug aron lahus-lahus ra ang tubig. Bag-ulang mipalit og ekipo ang barangay aron magamit sa pagsulbad sa pagbaha bisan kun temporaryo lang nga remedyo. May request na ang barangay og declogging sa City Engineering Office. So ni-provide yung barangay ani aron lang yun pagtubag sa tubig nga nilanaw din hinapita. Karon nga kay atong outfall gud ora dito. At least pagkakaroon for the meantime ug naa pa gyud mas maka alibyo ani mas maayo gyud unta.
ang drainage outfall paingon sa sapa nga bahin sa Butuanon River. May moabot 30 ka balay tapad sa sapa sa maong lugar nga gibahaan karong bag-o. Gipahimug-atan sa mga otoridad nga aron masulbad gyud kining problema sa halapad nga pagbaha dinhi sa Dakbayan, gikinahanglan ang disiplina sa mga tao ug pagtambayayong sa tanan alang sab sa kaayuhan sa katawhan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa Eastern Visayas, sa Region 8, napunan og 34 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa Department of Health Eastern Visayas alas 7 kagabi. Tungod nini misumada na og 6,357 ang total COVID cases sa Eastern Visayas, 5,335 usab ang total recoveries, human matala ang 25 nga dugang recoveries, samtang misaka na ngadto sa 961 ang active cases. Sa 34 ka mga bagong kaso, tulo ni nagpositibo og balik sa gihimong reswabbing. Misaka na usab ang nakalas ngadto sa 60. Sa bag-o mga kaso, tulo ni sa Tacloban City, 7 sa Leyte, 6 sa Samar, 9 sa Eastern Samar ug 9 usab sa Northern Samar. Sagad gihapon sa mga bag-ong kaso sa COVID-19, mga close contact sa una ng mga nagpositibo sa virus. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa gikatakdang pagtakop sa mga samaang karong Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 4, anam-anam nang may bisita ang mga tao sa lubong sa mga mahal sa kinabuhi. Gihigpitan usab ang pagpatuman sa minimum health protocols. Aniya ang report. Sa samaang sa Kalamba, naabta namo kining mga tao nga miduaw na sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sama ni Daisy Mercader nga mi-leave sa iyang trabaho aron makaduaw sa lubong nga anaa sa samaang sa Kalamba. Naniguro jud mig ari sir ni absent kay ko. Ni absent ka? Kay para makakuan mi. Okay, unsa man gyud kamay hangdanon nga moduaw ta sa mga mahal sa kinabuhi? Ay mao maroy gihatag nga panahon nga para makaduaw ta kay sa wala may undas. Ingon ni ang sitwasyon sa sulod sa Minteryo sa Kalamba dinis Dakbayan sa Sugbo. Kung kaniadto kini akong gibarugan na puno nis mga tinda. Apan na karong panahon na gihigpit nga gidili sa atuang lokal gamhanan ang pagtinda og bisan unsa, ilabi na mga pagkaon sulod sa mga samaang. Higpit ang pagpatuman sa protokol sa mga mogawas ug mosud sa samaang nga gipatuman sa mga pulis. Samtang ang mga sakop sa probe ang nagroving aron pagbadlong sa mga mulapas sa protokol. Ang pagmonitor na mo dire sir ang kining mga vendors about aning mga bata nga dili pwede makasuod dire. Bisan konsiderad una ang mga samaang apan padayon kining nabantayan sa kapulisan aron mabadlong ang mga tao nga mosuway og duaw sa lubong atol sa adlaw sa mga santos ug sa mga kalag. AITF guidelines mapasunod ang pag-obserbar sa minimum health standard requirement. Giklaro sa kapulisan nga dili gyud tugutan ang mga tao bisan og anara sa gawas sa samaang sa adlaw sa mga minatay ug mga santos aron malikayan ang panagtapok. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga vendor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga wa pa maka-swab test sa miaging semana, gikadakdang ipa-swab test ug mga adlaw. Si Luan Merondina sa report. Sa 3,003 ka mga vendors ug sakop sa City Traffic Management System kon CTMS nga napaubos sa swab test niadtong Oktubre 19 hangtod Oktubre 21, 11 kanila ang nagpositibo. 8 kanila mga vendors samtang 3 mga sakop sa CTMS. Gipahimutang sila karon sa isolation facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Tungod sa kadaghang mga vendors, daghan ang wa makapaswab test ug tungod niini gikatakda ang laing swab test ug mga adlaw gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Katong pag Wednesday natong pagpahigayon sa last day nato na 500 ka buok ang nagpaabot sa gawas, wala na nato na accommodate kay 1,000 na ang nasa sulod. So
most probably ingana ang gidaghanon or mas sobra pa sa 500. Samtang malipayong gipahibaw sa taga City Health Office nga sa 211 ka mga habal-habal og tricycle driver sa Olango Island nga napaubos sa swab test sa milabay Huwebes. Way ni usa kanila ang nagpositibo sa COVID-19. Pabiling taas ang recovery rate sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga anaa sa 92.3%. Samtang padayon usab ang pag-ubos sa mga COVID positive cases. Gahapong adlaw adunay duha nga nadugang nga mga bagong kaso. 2,444 na ang total active cases sa dakbayan, apan 71 na lang niini ang active cases kay naka-recover na ang 2,256. Bisan pa man sa ato ang mga resulta nga gawas nga dili gid ingon anak ka kataas or maingon ta nga nagka-flatten na atong curve, dili gid ta complacent ha kay kanang mahimo mo wear gid gihapon tas atong mask, face mask. Observe ta sa social or physical distancing ug mahimo mag-hand washing ta. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Bohol, nakatala ang Bohol Provincial Health Office ug dugang 25 ka mga kaso sa COVID-19. Matud ni Bohol Governor Arthur Yap nga karong adlaw lang adunay dugang usa ka kaso sa Panglao, 3 sa Baclayon, 2 sa Lobo, 1 sa Pilar, 1 sa Tubigon, 1 sa Ubay, 14 sa Sierra Bulyones ug 1 sa Luon. Walay mga travel history ang mga pasyente nga taga Tubigon, Sierra Bulyones, Luay ug Ubay. Gi-isolate na sila karon sa tagsa-tagsa nila ka mga municipal isolation facilities. Sukad kagahapon aduna nay 464 confirmed cases ang lalawigan sa Bohol. 63 kanila mga active cases, samtang 391 usab ang recoveries ug napo na ang nakalas. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Siquijor, banay nga alayaay sa lungsod sa Enrique Villanueva sa maong lalawigan mo'y nahimong beneficiary sa bag-ong balay nga gituyo pagtukod sa PNP ubos sa programang Kapwa Ko Sagot Ko. Nangunay pagtugyan si Police Brigadier General Ignatius Albert Ignatius Pero, sang Police Regional Office 7 Director, human sa kapulisan sa Siquijor Provincial Police Office sa pagtugyan sa maong mga banay panimay sa maong banay alayaay. Nagtinabangay ang mga sakop sa Siquijor Provincial Police Office sa pagpabarog sa bag-ong panimay. Bisan pa sa pandemya, gipadayag ni General Pero nga makig-alayon gihapon ang kapulisan sa riyon pagpakigbatok sa COVID-19 o sa pagtabang usab sa labing kabos. Alang kanila, mas mulungtad ang kalipay alang sa mga tao nga tabangan sa mutabang kung padayon na masabwag ang #SpreadKindness. Sub-sub ang ipahigayong missing operation sa Makawani sa Talisay City Health sa Kabarangayan. Gisiguro sa City Health Office ang madapit diin naglunang sa nagpundong at tubig nga sagad mamahimong itluganan sa malamok. Mato ni Dr. Lino Lanzado, ang Talisay City Health Officer, nga paagi kini aron kalikayan nga adunay magka-dengue nga mas mius-us ang mga kaso sa dengue sa Talisay City gikan Enero hangtod sa Setyembre nining tuiga. Aduna nay 169 ka mga kaso sa dengue ug way nakalas itandi sa 478 ka mga kaso sa tulo ni ini ang patay sa miaging tuig. Trese anyos nga sugbuanon mi kampiyon sa usa ka virtual competition sa speed cubing. Pipila ka tuig na ang tigsalmot si Leo Borromeo sa lain-laing kompetisyon sa Rubik's Cube ug mi kampiyon niini. Karong bag-o usa ka virtual competition nga gitawag nga Monkey League ang iyang giapilan. Ubos niini nagsangka sila sa lain-laing opponent. Kinsa ang labing paspas nga makahubad sa Rubik's Cube. Midaog sa maong kompetisyon si Leo nga mi-average og 5.39 seconds nga gipaspason aron ma-solve ang cube. Sa interview si GMA Regional TV Live, gipasabot ni Leo, constant practice ragayod ang iyang sikreto aron mas mulambo ang iyang abilidad.
Personal best score niya ang kapin 3 seconds sa pag-unpuzzle sa Rubik's Cube. Gihalad usab niya ang iyang kadaugan karong bag-o kaysa iyahang apuhan nga mitaliwan baguhay lang. I just learned from my experience from solving a lot, see what my problems are and improve on them. Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw. Ang bagyong Quinta or Typhoon Quinta na international name na Molave nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility na ay maximum sustained winds na 140 km per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 170 km per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan sa gikusgo na 25 km per hour. Samtang natay gimonitor na low pressure area na sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na gilayo na 1,885 kilometro silangan ng Southern Luzon. Posible kining makasulod sa atong par ugma or sa Thursday ug naay chance kining ma-develop na tropical depression or bagyo within the next 48 hours. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining low pressure area. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu makasinatit ang panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye bisitahan atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan pag-asa Visayas. DOST mayong adlaw. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisita ka usabang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga kisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og 59 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.